Atag uwan eh. Tugdil ni mo warong hapon no? Dila ni mo kusog ba? Taligsik lang. Abi ko na ka. Udah ba Edmond? Edmond? Apa midja? Ah. Biasa kaya. Personal Kuha uniform. Personal sila ka? Tukar me. Apa kabar? Ma. Lakaw ko minta sa sine pang wana. Tara ko, lakaw ng gwapo. Bye. Sus. Ahak. Pukay. Ahak. No, bilhin akong pugong. So, may adlaw siyang tanan mga katambay no. Another day, another life, another blessing sa tong tanan. So karon July 24 na to no. So karon ang opening day sa basketball league diri sa among barangay no, sa barangay Dakit no. So si Guanuan may tagdala ni Muwan unya nga laon na. So karon padong ko dito sa barangay hall kay uban ko sa service nga mokuha sa mong ano. Ang uban ta sa service nga mokuha sa grupo adto sa bandroom no. So kay kami man ang gikuha nga kuan kanang banda nga motukar no. So sa akong sigpanguyab sa konsehal dere nga pa kami kuwaon. So nasurtihan jud nga kami gikuha nga banda nga motukar no. So maong kayo ta didto kay para uban ta sa service sa pagkuha adto sa atong mga kauban. So ngayon ta maglangay. Let's go. Hari lang ko sakay nay. Hari lang ko sakay. Selamat. Sakay ako, my friend. Renor sign. Yo ko nag-drive mo. Yo boy. Nakamamoko ko ta guys. Tertiyan gid guys, gani kusog-kusog lang uwan. Ya, timing ini hagi my friend no. Pati. Excited na ka opening. Abot lang ni. Excited or scattered? Scattered. Nagyaw-yaw na guys oh. Sa. Kahapon wala po uwan karon no nga. Pera. Okay. Ay lang eh. Gara. Ani kusog ginon. Wah, sumusog ko na ala patay. Ay gasolina. Kaya ko ting. Barangay ho lang ko. Ayun lang pasok na wala man. Sige, ada yun lagi ni. Dinner siya ini. Oh, tumbuang. Lahubsan mi guys, tara. Diyan ako nagduot. Sino nga dito? Wala lahos. Wala na ni! Oh. Wala kay. Babasa ito cellphone. Sugawan dito. Ngayon nakapasilong na ni. Abot yung kami. Basta pa lagi. May na lang ni. Tagmuno na yung taon-taon. Tagmuno lang ni guys. Para ayos kayo itong pa rin. Oh, sugayo. Okay ng panahon guys. Nainit na. So dara lang design diri sa ano. Barangay Dakit. Muna lang design karon sa event. Nag-design na ni kay murag mao ni siya. Ikaw nag-design na ni day? Ikaw nag-design na ni? Kaingon kay ikaw. Para malakaw na pa dong. Si ko anay. Jid. Ko na sa kanan magbuwas mo ko ba na to. Ato lang kasakit nga. Amo tong ko ano mga kabar to ay kompleto na daw sila. So padong nami guys. Tara mo driver oh. Si Noiboy. Si driver. Wala siya, wag mo kay Bao. Siya may nagtudlo kang Diesel og drive. Sa Fast and the Furious siya trainer nila. Diba boy? Mahal mo begitu sa kena no. Oo. Power steering begitu sa una. Kalmar kayo mag-drive no. Coach ng Diesel dyan sa mga. So, wala mo kayo pugong guys. Ay, pugong Andreo. Ako ano ba ya? Dalam. Atay. Kalitag buo. Pita masangit ban-ban eh. Ano na ito? Ban-ban to? Pagyan din na kasi May lagdi ko tuon nagyan ni guys. Kinsa ka ni ba no? Masa kaya ko gamitan ni ron kay wa koy pugong da. Uwan gid eh. Uwan gid dakit. Ha? Sir. Uwan gid dakit. Wala man goro.
Wah, sakit? Ha? Uy, dakot na rin. Oo, bantay. Lino juga dire. Pak Winto ya, kita mau lipat na. Yung payag. Oh, sa terus. Ako yung happy. Kuha nyo na siya. Katunguan sa dakit guys, sir. Blessing to sir. No? Bisa aja sa Blessing in disguise. Pero nag-uwan kita maayo. Sabihin kayo na si Arby lagi. Tayo. Pag mangipos. Kira si Arby ni tabang. Uli compressor. Nagdali kayo na po eh. Ni Elsa. Mga tao ni mga ayun. Tao siyang pagpangkod bangan. Goods ra magkahatag sa imo. Goods na lang. Goods na lang. Bisag tildi. Alam naman na yung mga naman yung pattern na targa. Hindi para sa mga booking-booking na. Okay ra to. Alis na. Natin na korta. Nakatang mo sa tagas ng libo. Bater to. Nakoy 5. Okay na kayo to. 3 hours ra. No. Bater kayo. Gubak sa bit. Ako ko to. Gab. Ya kita mah reader ako yubak sa to siyang bit. Mo gyud. Sige pagharap si mo reader ako ko to mo reader be. Sugod na ni guys, padona yung sugod guys. Kana mga player guys oh. Para na akong kauban no. Si BR oh, kauban ako nga vlogger rin. Okay ra kaya? Ikay Muse. Ikay Muse. Player sambag sa volleyball. Makmak. Kay para dali ra na mo ma-check. Ayan mo Sir. katag para dali na mo ma-check. Okay na kaya? Ay, si George Ray guys, magpa-shoutout nyo niya guys. Bilang ni. Dalawa. New generation. Kalmar Matik. ano? Matik. Ano George? Ay, dalaw. Amo. Yawa, oy. Ay, dula dyan mo kay. Guya, gini may kila. Apoy. Gol! Lit. Dalawa. Baga. Agay. Idol! Ang idol oh! Ang idol oh! Ang idol guys oh! Japlin, yun na ito, Col. Tagal na TV, oh. Ay! Ay! Iyo sila oh! Ano ba dong sir?
Bagtik. Ikan baga bata. Master, master. Lunod. Dablin. Padir Jacob. May lugar sa map. Padir Jacob. Kwadro. So, manami sa mong tukar diri sa Barangay Dakit, guys. So, ato na ta sa Barangay Pandan mga ga kay tapos may tukar dito. Saan ang oras ah? Alas 3. Alas 2 pa? Oh, alas 2 pa mga katambay, no? So, matagal na ni mo ron kay marag sugo nagtaligsik. Ya, snacks ata kay gutom. Napay pa ka. Secret. Mga ayaw lang ka. Driver ka mabasa. Sir, dupay mo gamot, sir. Dupay mo gamot. Dupay mo gamot ah. Marangkat din mo printer. Sayap dito kaniya, guys. Hindi dito mo ang gitrin ni Vin Diesel kanina siya gitrin ni Vin Diesel ono. Lagi. Drifting man. Driver guys kay babasa sa one. Sunog na galing. Bantay. Bantay ka ba? Nakulundahan ko kasi scattered ka na ko. Yeah, gusto kayo ba? Hard look, nice na? Yeah, bira! Biratil. Yo! Tigil, kumbate! Kahit na libertad naman eh. Hinay! Ano ako kay Blackpink? Oh. Malamig to karne ay sa Barangay Dakit Managa. Naay nyo ang gano'y trio. Kao mga animal. Kay among mga kao ba na gwapo nagmotor ah. Kay mo samot ka bugat re pagkagigo. So kuno kay hangin ring. Kung tayo monetize yan, maganda sa kutusok na. Gusto kayong hangin, kung maging uwan. Change why? Masarap sa tiyan. Patay pag-hospital na. By Apple Disciples. Namin diri sa Barangay Pandan, guys, Kabud Court. So, usuko na nirong taon-taon. Bye. Ay, iski consider. Iski Jerman eh, iski Jerman. Kumara sa Jerman? Kumara sa? Papa ta? Pata? Ayaw ba eh? Ingkay kay bantay sa mga muse. Dawata. Kana, tabang ba? Yo, tarong ka na, dayo. Kuya kayo ko, ano eh, security guard eh. Ika, escort dayo. Yo. Hindi nga tayo. Ika, escort dayo. Ano po dyan eh? Music ka day? Music? Oh, yo. Yo, ikaw dayo, ika, escort dayo. Wala. Vlog. Di lang yo. Pagon. Hey!
Napay last to car racket. Gubang na ako ngayon. Buya na eh. Let's go home na, let's go home. Let's go home. Snack, snack ngay. Ikaw may bala sa snack. Kapoy kay na. Wayotok. Gumalan. Wala. Ay, kalimot dito na yung posisyon. Bali na dito sa daan. Ngay, bye ngay. Bye ngay. Bye. Kiss kami. Oy. Muli nami guys, manang itukar guys. So, muli nami. Kanang uho kay ka ba? Gusto makapitsil. Grabe eh. Nangga mo sir. Grabe tungol eh. Pilang bolo eh. Bye sir. Soft drink sa pod. Pamit tambal ni samad. Sabay ko. Tambal ni samad. Bulog mo. Hay. Tah, iya na sir. Ako tani. Sini buta. Hindi matik. Ano sama na? Makita sa ko sa kalibo. Kaon dito dito ba? Ye. Uban ko na basa kaon. Ato na vlog bon. Pun ba? Ma. Ya, grabe ya. Murag natin sa kalibo na yun. Bye-bye! Sinina dong! Bubo rin na ako. Oh, sinina ni mo! Sinina! Oh! Dili. Nah. Patigpahan guys, gutom kayo. Ate nag-record din eh. So, patigpahan guys. Tigay pag dito ni master niya. Gutom kami. Hindi, patuloy na deh. Ay gutom kami. Bago buwan. Bago pan. Kamu sa ating? Ha? Ano ba? Yan na, bilas magda. Lingaw ko kaon eh. Saan na ko? Matay, ano bang guma dia bang sumitaga. Hindi kami naman eh. Andok rin ka na eh. Tuo mo ng diabetes eh. Mawarang nag-aim nag-cook. Mawarang tail. Guys, mamtag motor ting daril guys. Tanaw taog pan. Exhibition game ato sa tenisan. Hoy, di ko pangita nimo ba naran mo kay dire? Yung tawag ni mo kaminaw. Wala ka matay na eh. Sorry. Hoy. Kuan ba? Masay masulti ni mga dugay kay nagsugod ang ako mura ko nakuan kay ganihar ko rin nagpaabot. Ako nag-una pag ikaw nila. Nya, masay masulti nimo. Lagi patient. Ha? Di patient. Reform. Dito na. Skilled ba na? So kani nga exhibition game sa bracket mga katambay kay kuan gini. Halon gani kani bisita ni sikat nga vlogger sa Cebu, Almoralde. So nato dire guys no, mo-witness ta. Witness ta sa mga kagibiunon dia. Amo na mga player na to. Almoralde in the house. Shower. Hey! Mga mo na yung mga ligon sa bracket na nuwa. May gabi na koy. Aga. May gabi na. Okay, say masulti ninyo nga dugay kanang sugod. Karon gabi ona. Disappoint ko gamay no. Oo gini siya ang gabi eh. So giimbitar ta mo diri sa barangay Dakit para mo witness atong liga, no? Pero makita nila ugma naman. Yun nakita ni. Para sa mo duwa ugma. Para sa duwa na mo ugma makita kina sa live sa YouTube, sa Facebook, ug uban pa. Diya sa mga import.com nakita mi dira. Para ninyo masubaybayan sa sangguniang kabataan. Magical ninyo kalambit. Ara pa na mabati yung mga storya. Yung mga storya mga pagmasador kito. Oh, kritik ko. Patay. Sige, gising-gising lanay yung ngipon. Ayaw! Gigpit ka rin today. Bari na hiluan ris Dakit guys. Taas na ito yung putlo no. So, Almoralde. So good na guys. Asunso. Basket na yun. So tanaw lang dito guys. Di lang may mag-video mga highlights kay di man kami. Baas no? Yeah.
Focus kami tanaw dire kay murag taas na po ng video. So, tanaw rin dire. Watch and learn. Di na sad guys. Ako sa kanya no. Dungo video. Video kita. Tanawa lang. Sa kanya kuan. Padilong mi dire sa. Guys, may tao ni nagpintos. Basta. Tago dia kay kuan. Tago ka? Tago ka? Mataliksikan ka, nalibuan. Dali ka, naligo. Naliksikan ka. Bitaw. Ayaw, itago ka kaya doon ka sa goon. Guys, may nood ang uwan guys. Panamidan. Swimming pool. Ahak. Gandam dahil eh. Nakikita na. Dayan tadi? Dayan. Okay rin, Jerry. Oo. Baka ko na magpanihapon mga katambay, no? Nakakapit siya tapuson. Kapit na sa kamalimot, no? So, that's all for today. Hinaot ko nga magkita pa tayo sunod higayon, no? Until next time, Ganoy TV, and out. See you!